Magilingaw-lingaw sa tiri guys, ang gidadari sa kuanan og bagungon. Kay nakaibaw ko nga garan si Zag malingaw sa makawag stress sa daring lugar ah. Gatag do ka sa ako kating kabilo og humay puti ni kuya mo. Ingani mas yung tinding sa una, magdagbag mo kabilo og humay. Palibang mo na dagat ko dun. Ako na lang kamura mga tuway na. Asim ko nga. Tuwan nga taga timaduwa ko ba? Tuwan tigid na. Kakuya man ilang gibilin. Parang na basurira. Hi guys, madung hapon. Karon day manglakaw mi adto miss. Adto mi sa kuanan og kuan. Kamisteri kuanan og bagungon. Ginoo ko mga hamig bagungon dapat sa kabata diya. Lulit bintana. Diya. Tata na. Ano? Guys, sa kagubot na kay na nagawang service. Sumato na mi sa Kuya Erne. Ha? Tay green ni Kuan. Si Kuya Erne dito ka lang kuya. Kuya yung gita, yung aso baka mo gawas. Baka lalabas yung aso kuya. Hi guys, papunta na naman kami doon. Nabuhay ng Tagalog naman ko. Makakuha lagi ko ti. Ha? Hadog saba kay Di ko magsuwa dito. Di ka masuk. Kuya, bahala ka din yung baka makalabas si Batol bi kuya. Abi ko ito tas dagat mo. Habang naghintay ka sa amin, magharap ka ng isang kahong redos diyan. Baro. At kumabi enta. Hala, abi dito ko ito tas kuan. Dagat magsurong-suroy. May lugar dito para ano nga. Hindi na kulay atong tas dagat ang kapten. Di, masakay ka pa ta. Kuya rin yung mga masakay man. Kantang magsurba. Kapag yung timing ko. Mamasil ko no, submarino. Kuya gini pangin aso. Basta ka trasikin. Ayaw ko na po yan sakit na si. Wala niya si. Sinunod ako engineer, sabi ko nga sa'yo eh. Puntahan ako. Nga naman gulo put si engineer. Engineer. Wala na, mauwi na talaga tayo sa Manila. Engineer, natuntun ako. Kayo nang umingang Manila tong bata Hihinto yan dyan. Ganda. Ano, si engineer. Nakaiba ako si Jaka na ilubo. Nawan. Pag ganito nang inhas. Ito na pareha ka dahil Pag-aliti sa lupus. Di, lupus. Guys, yan nami guys. Yan nami. Asa man ka dito, Rajoy? Ato. Asa? Ato, Joy, kay mag-vlog ka. Di lagi ito mag-ipon tanan. Be, ambi ng kwan, be. Ambi na nga, be. Asa man dito bakit eh? Magang plastic puti. Ay, ija magikuha gang puting plastic. Tari na ta. At siya si Dar, hindi na siya si pakudugon kay arang na ilbasinin. Hindi na ako. Tora, gata mi guys mga murag bagbagong. Ara taagi ari. Di ko. Oh, init man yung jacket. Ano di agi-anan, makakay di agtrasikin. Adi ko panas dagat sa guru-guru.
hala, dato sa taagi. Ato rito, balik sa pikas. Di man taagig yun. Taagi sa sadaling Ya, da. lagi agi. Dami lakat ani. Ya. Napa ni dagat nga di man. Layo kita pagianan. Dagat malunahan. Itaray ko yung nanginhan. Kaya na ni mo agi dari day. Dari. Anda, gumanda hindi makalis na. Ya na mo. Lapok man na, kalapokan. Pag-uwang diha. Daghan. Sa, daghan. Ganap ya. Asa? Kani dugo. Daghang buho din. Basta dagang buho, naidagang kuan. Na, kani mga buo. Kuha ng mga buho di magsaba kay di magpakitag bagungon ng magsaba. Pero maghukas kung sakit kay intan ko. Day agbag ibitang day. Kalati. Ano man? Ano buo ti? Alimango lagi ng buho Kani. Kisa naglang. Ko din kalimang. Saba mga na alimango magabi lami li pano. Ana sa mo tamak-tamak ka dito tinamit na. Lapok-lapok ka dito. Mama, marunong ba magawa ng alimango yung bahay niya? Dani tati. Diha suri-suri diha. Ayun si Papa. Ako pero pinakakasako makuha ng dahamag sako og baldi. Daram ko sa mga batong tungtong. Dadi pwede pisik-pisik na imong tiil. Ano man yung kahoy ga? Mo nagbaghawan ti. Ha bakawan Dito kayo nanguha ng bangunguna na. Ate Monica, yung kasama niya si Dito Bren. Diha bang makalingkod ka diha day. Pukong naman diha day. Gusto mo manguha ng bangungon? Pukong. Agbagungon tira nas puno as kahoy. Uy! Uy. Ipisit. Iyat Tunog diha. Tunog buglapok ka sa pagtutungtong na kon kay. Oy, isa ti kakita na ko. Pagdisgrasya ka. Buhi na tay. Kana yan na. May bangungon. Bangungon. Uy, duha ka buo. Sige ikaw magdasadlan na niya sila. Buhi balag dito. Kana sige dali. Uy, kuha. Ato ito dagang daggo. Adagana day daggo day. Ali day, sabang day. Yogi. Wa ka na bing. Nairaghan Ako kubay. di na ko magkuha ng monitor ko, di na ko magladan sa rapid. Datan do ka sa ako ating pabilog kumay ito puti ini. Mga ko balag gumay na. Adagana di. Ari pa ning ganahin mo kus bagong gagmay day. Di kuy kuya. Di kuno ni do ka may Pabilog kumay. magpalubong man na daghan magku. Mga gid wis dagat puso no. Si Queenie Dani arang ka lingaw des niya. Arang ako sa ko di na. Tingnan naman sa pet pa. Monica, ang dami dito. Ngani nung pidring sa ora manguhag mabugo pabilog kumayag. Kadang natir daghang tira mo tabangan. Sila nung Lagi hindi ka na nay. Ay punuan dali sa kuan, punuan sa kahoy na daghan. Monica. kamu sa una gagmay pa mo. Pwede day pa na nato inegosyo pag balang gumay. Pwede. Sabi. Kumay. Mapulis na Gantang ako. gantang. Lamis na din. Gantang. Ate Monica. Kuan katakos. Kani basta kay nanay isa magtabok-tapok na na. Kasi may ibang daling patay ti. Ha? May ibang daling patay. Wa day. Abuhi di ay. Oh, bahala buhay. Uyag lang. Karang uban ay gisidlag umaw. O kanang umaw karon niya pa. Umang makaon. Kuha naman ng gagmay, kay lamit ng gagmay. Uy, di ay magku. Ma, pwede ka magku. Asa kang malo, balde gida. Uy, katubatan gid. Katong nagdamog ngayon alis siya dugay na hurot na mag Mama, buhay siguro ito gumagalaw ma. May Hindi laman. man ni madaot. Ignas nanay dan tiri nga. Sugan ko sa Pwede na sa tubig sa repo. Di mamatay. dagat dani. Udah kang tubig sa dagat. Di pero di mamatay. Pwede man tayo nga ni mamalig dati. Lagi. Apa malik sa bagay ng gamay. Pugihan ka di para dagat. Anong portaan ka. Anong hara kag bagong. Gay mo. Balik na sa karo. Napakan na lang eh. Napakan ka, meron ako nakitang shell. Lingaw ko ba? Siya mo kita eh. Kana guys. Nasang iyo pag kamera guys kay. Kanang nay. Pakilaw siguro. Nalingaw ko. Kuha ko.
Hi guys! After 30 minutes. Nilagahan ko aga mga 2 kilo di po nina. Nilagahan ko ha. Lagahan na. Tengah balde na gila aja. Winner siya aja kaya 5 kilo ija ha. Lagi jaga. Ha. Nakalapok-lapok na katang mga cellphone. Nasiri na lingaw. Asa lang ka? Oh, lingkod ka, balik ka. Di mo ka mutubag. Tawa day, nagka. Ang nakuha day, mga 2 kilos. Ha? Monica. Si Monica. Marami ka nakuha? Nga pa yasi, kunin mo yasi. O, dako. Ayun o, dako. Naray siya, ha? Nabuing na. Ito? Kana, ni anak kayo. Oh. Daghang. Sa tengah balde na. Diyan ka day. Si Monica. Bakit may butas-butas ditong malaki? Ano nakatira dito? Luno. Anong tuno? Sabi mo, alimasag mo. Oh, dinampot ko na. Tignan ko kay kuy na ko. Huling ko sa bato. Bakit ka iniw? Ate Amy! Bakit tayo madumihan? Tara, tiil guys. Ang lapok ka na to kailangan man ah. Gabot na to maligaw tigdagat. Sakto gid maligog dagat na gabot. Oy. Anong sabi mo? Di lalim ni manguhag bagungon guys, pero kuan. Makalingaw, makawag stress. Ato rin hugasa sa dagat, kaya hindi mamatay. Ang laghana guys. Malapit ang pala yung kuha na ng ano. Dito. Oh, diha na naman kapudyo. Spirit wala ka kung sa ganahan mo uli, ha? Ma. Ha? Asa imong ilo nga kao? To dito. Sigurado ka? Haman di ay. Nalagid diha. Asa? Nabilin. Ito ni Agi. Dada. Asa gibatak? Nga diha nas Luisa ra. Ang lamis ha? Basig di na mao day daghan pagkaw ingat. Mauna. Kasi nagdaris paganin nato. Ikaw. Tanaw gang vlog wa ko ikaw. Maulig ito, boy laing purmay nga ato imong ra. Ha? Di, agha ko nung kao sa una, nana ko nabilis lamisa. Timmy! Kao nga ilo asang tanog ang vlog, dis lagi pagani nagkao, bako dugay naman taningan hiday. Buin nga nung nag-away na ko nung. Basta ma-stress ka ter, dadon ka din he. Ha? Basta ma-stress ka, dadon ka din he. O nabaguhan lang ka. Ha? Nabaguhan na siguro ka. Mayo. Timmy! Hi guys, muna ni. Naghanan ko gamon yan ko mga 2 kilos. Walang siguro dito. Bagungon, Higad. buod. Aw. Wala. Nananghigan ud na. Timmy! Ha. Timmy! Uy, kapoy na. Kitang naligkawang. Malapit lang sa inyo dito yung... Malapit Wala lang ito tali. Singapore. Ha? Malapit lang dito yung Singapore. Wala namang tingga ko sa Balinche. Wala talaga eh. Tingnan si Mailad. Sama yung Singapore. Ikaw ano yan? Ikaw ano Isa dito, wa pa day, isa sa kaya ibutang. dati? Pa! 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 Di ba ito naggawa ng bahay natin dun sa Manila? Ha? Ikaw yan! Di naman Sige sa kuday, ang kulit ano eh. Uy, sama sa kay mamanit pa ko di dagan. Yan pinakuha mo! Ha? Ang mahanan ko, ang dami oh. Oh, ang dami. Guys, oh, dami. Wala ko litak.
Halaga siya ang isig ka. Mangitak man. Ikat mo. Ikat na. Ikat na sa tuloy. Kayo pa ako makutik dito. Baka tumigas na to. Hindi na to matanggal sa pala ko mamaya. Saba. Katiri raghan pod. Wala kang tiri guys na. Kagubot sila kay nako na limango maka. Oh. Katiri agahe raghan ragagahe. Ako si kan winner di ay. Malasang ka ba? Agahe na. Dati, di pa yun ito. Ate, animal ka. Babalik pa yan. Bumaling ka. Tumambling ka ba dyan? Tawanan talaga dito dyan. Video gamay dahil reels. Ay, hindi ka pala matubandi pala yung mabalik kasi nakaapak ka sa lupa eh. Kung hindi ka nakaapak, balik yan. Tubig ano, alat? Di. Kanan. Di. Yung tubig na malinis. Daggan dah. Sakdan ni na daggan dah. Yung tubig niyo ba? Kainom ka niyan. Timmy, baka hindi mo, bakit, baka pagtingin mo dito wala ako, baka nandyan ang taulan mo, sulugan kita ng higas. Ano ba yung puno? Ratig ng ulang kumahulog ba yung higas? Na daggan na dahil do dahil. Pa ko. Dan yagian na ni kan namang gawas man ko sila. Timmy, di ba pag kinakatan ng ahit yung kamay mo, di ba ano ka ba? Magkakaroon ng laban. Sa? Siyempre naman, di ba dudugo pag kinakatan nga? Ano ka na lang kamara magmatuway na. Boy. Asim ko nga. Tuwan nga taga maduwa ka pa. Tuwan tigid na. Kakuya man ay ding gibelin. Parang na basurira. Walang ano, ispat. Awan. Ano alimasag day. Asa day? Dahil feel sa ilalim. La. Ilalim yung ibang... Bahala gipaakan ni. Nasaan na ang tuway mo? Dito ka nga nanganguhay. Barangay sa barangay bawal yan. Gibuhat na sa gripo. Yes, ko na. Mem. Ala, hindi na tumatanggal at tumunika sa dagat na lang to. Sa dagat na lang yun. Ako naman din. Basi na mo sunod sa giingan nga daghang kabalo. Lagi mo kilag. Bahalag lapok masagay ng daghang. Sa gatit ka bala. Uy, makawala na yan. Hala, di awak ka gado. Hala, sa manay kabal, di itang buhatanan. Sabi to. Binta karon kay magge. Isog ang krabo. Makasaka na. Hala, magbuko tumuro sa daan na. Ang duha magkasa. Daghan na Hindi, tabunan rin. Pila kayo nga na. Ilaw. Pero ang kalat. Nasa rin mo kanat. Yes, naghugas ka na ba? Po, lagi mo kanat. Naman. Kaklapo. Ay, kawawa na ko kay. Sikilti. Sakit mo na ako. Sing. Awa ka mo mo sing. Ayoko na dito. Okay, successful lang kami isang balde kasi. Agay. Ang lingawang tiri, di na mauli ko na siya. Aran ako na po siya, dahil bakawan. Murag mabalik mo na na ugma. Umawa ko tiyan halam ko pangitaan. Buang. Waknit. Mawa ko na sa aran ko na pangitaan. Buang naging baro. Pwera kalamis buwak ka. Saringan na ng baka. Buwak. Wala sa iban yung bulaklak? Wala. Ha? Wala. Dapat pakabilti ng bulaklak. Di ba mayaman si ate niyo? Diya. Ha? Ayaw ka doon sa kabaldig na mo. Dari yung pikas. Dari naman ko saog. Mahadlok na ba kung magpauwahi kay mo sa matugalundo. Dito ka, sud. Sud mong duha dito. Ikaw. Dari naman ko saog. Hakbang mo, hakbang. Ano sagong ka? Bulag pa. Kunot. Ano
Ano pa day? Ikaw mo balik mo kanot. Namas, di man ako sa plastic man lang. Harapan ko. Plastic lang ko na. Lingaw-lingaw tang video ro. Bila ka ko nagpahid sang salamis mata. Ako po, lagi mo sa ano. Day, kung saan yung bag day? Ano Ano may mga bag? Lami magtuway. Ha? Lami ang bulat magtuway. Mga na, wag not tuway yun. Wag not tuway. Kan sa amin na nang gihutan ka, di mo. Kaysa Sabi na ko, sintaw. dito bangon sa dito pa sa dagat. Sabi ko naglakaw ra kurong nga. Padambot mo pa yung alimasa dyan pa, magbut ka pa. Sana magalimasag, mapak mo. Mapak mo na, dagan. Alimasag, tulog ka po. O diyan, hindi na alimasag, alimango man na. Di day matabang ako magkuha tag datong alimasag datong duyan dito. Pagod ka na, tuwa na lagi, dagan na. Ay, tuwa na. Hala, ito, so ka sa limarok. Lagi pa ako. Adi di mo silid. Managan di ay. Nilo. Ito, sa limarok, ito, so ka sa buhay. Ay, patay dito ko ano. Patay. Oo na ba yun? Ito, limasag. Alimasag. Di pa Ate Ali. Shout out Ate Ali. Alimasag, oh. Narag na ko ang ate malo. Ida pag napatay kay pa ako sila. Igipakan ka, day. Katong gamay at katong isa. Mama! Nasaan kayo wala